karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. O dinhi? Asa to siya? Pag-isultihan ko na ito niya ang nagduma sa butika ba, nagkinahanap ng helper. Maid, kaluoy ko ni ate. Tabang-tabang lang kung siya dito sa butika rin. Di man manglaba, di sa mangluto. Sa tabang-tabang lang ko. Huwag ako nung iwaton. Nasige na lang ano kasapi. Ano? Yun ang kapanaw ng kurtina ko. Nga naman? Gusto sad baya si mama pa. Importante kit ka makahuman og eskwela. May kurusog yun. Og wag ganan amo maangko ni Ate LV. Labi na kit ko. Nagbasol baya ko pa. Nagmahay ko. Iluna, anak. Nahitabo ng tanan day. Kung madunggan kasbana ni mo anak, basig laino ni pagsabot. Niayo sa papatias mama ni mo anak kay may nomdom na sa to sa imong pagsupak yung gusto. Ayun lang nagsikuti na. Hisgot na bitaw ng ako pa. Pero, og mahuna-huna na ko ang akong mga anak, ang among anak ni Brian. Ma-inspired sa baya ko, madasig ko, labi na gindang maguwang. Og ang maguwang perting marua kay baw kay mo parahig ni mama. Masan bito rin nakita na ko day. Yan, nalipay sa mama ninyo. Sige na. Ipadayon na pagtaod sa kurtina day. Nahunaw man ta, itagtabi. May kay natuog pa ng manghod. Busy pa akong manghod. Ugwa siya makamatikod na ako. Ni ara ko maglingkod sa tumoy. May giatiman siyang customer. Dili lang na ako pasabton nga ni anak ko. Kay busy pa sila. Okay ra baya siya sa akong nakita ron niya. Himsog man o gwapo gihapon. Uy, nakakita na siya. Nikaway na ako. Misinyas na pahuwaton lang ko. Ay, ate. Ganyan na ka? Mga 10 minutes na. Walang kumusampit ni mo. Milabay ka. O naman lagi ka mag-uniform. Nanangid ko nga koto larong orasa. Tuod mo ti. Ata na. Sa gawas na magsulti. Mas paayo noon dong. Asa man ta? Asa na rin imo mga anak? Ang pagumang ko na ko. Tuwa sa kondo. Natuog pagbiya na ko. Gikapoy sa ilang pangaligo sa beach. May kondo mo din iti? Sa igsuon ng Mateo, akong bana. O kami maoy miokupar. Miokupar diha ron kay tuwa man sila sa laing nasod. Magtulo kasi mana na lagi mi diha. O ganahan kaayo ang mga bata. Excited ko makakita nila ti. 13 pa ko. Sarang nagkalagyo to. I'm sorry dong. Daghan kong mga pagkuwang niniyo. Kung mo ka mag-uwangan ko, naapektahan lang ko sa nahitabo sa atong mga kinikanan. Murag, wa lang nilang ilang pagbiya nato sa atong mga apuhan. Si Nympha, tuwa sa Canada, OFW. Arang-arang na lang kay maayo ra ang iyang pagkabutang dito. Minyo na siya, duha ang ilang mga anak. Si Kuya Nuli. Maoy problema. Nagumon gud sa trukas, wanay maayong panguna-una. Ug napasagdan na lang. Ate, panyo, te, limpyo na. Salamat dong. Ikaw kumusta? Aga kadiyot. Usa ba ning uwat sa imong bukton? Ayaw naman na. Usa ba ning uwat dong? May agi sa tahi nga murag taas-taas ra bagyod. Ngano man Nadunggab ba na? Unsa? Uy, kuya, wagod. Ngano man nakakita kag away? Uy. Parigla tinga rito, te. At dugan na to. Naalim na ni. Di na gusto may namdum, te. Tinuo ko.
Manihapon lang tadong aron magkasulti kitag maayo. Sabay gusto ni mong kan-an nato, suhito man ka dinhi. Sa bahay na lang unta, pero basig way may sudan dito. Mangita lang ta. Sa mall lang noon, sa food court. Daghang pilian dito mga pagkaon. Nala, sige. Basin og bailain kong kaila dito nga ikakita na ko. Tana. Manawag ko dito sa kumisis, te. Minyo ka na? Oo, te. May doon may kaanak si Ilona. Ilona? Mauna ko asawa, te. Kanita, paibaon ako nga niya ka na. Gisulti ako na siya nga nagkita ta. O muanhi ka ron. Duha na di ay ang imong mga anak. Kaingon ko bag ulit tao ka pa. Batan pa minaminyo si Ilona, te. Ikay pili kung sa gusto mong pagkaon do. Ikaw lang, te. Okay ko sa kunsa, mukhaon ko. Sige, dali. Naghanto utag kapilian din eh. Pero og daay ganahan ni mo, sulti lang ha. Di na ko bate, ate. Bisag unsa lang good. Wow! Kanindo tan-awon sa sala. Haya kaayo. Kisa nangilis sa kurtina. Ay, ako sa mo anak, si Ilona. Mao ba? Gwapo ng kurtina hada. Klasang tan-awon. Amin ko, ma. Ipahimutan una ng anak ni mo. Nagduka na Mga mangulit na lang mi. Dali nak. Ilista ha. O na mahigda ha. Ay, ko anday, Lord, may bisita mo na siya, sila si Ilona mga bot, mga nag-ilis kortina. Ha? Kisa bisita? Kakita ni Brian ang igsoon. Kaya dadoon niya din ron ikailan nato. Mga hinungdan nga, giatiman sa anak ni mo, pagpangilis ang kortina, kay pughaw mo sa gutong atong dubutan niya, itong ingitang-tang ba? Bitaw, dugay na gusto. Unsa man isuon niya, babae, laki. Ay ko, ora ba ko kapangutan na da? Muntanan niya ta. Babae pa, ma. Magawang nilang Brian. Diyan man din siya. Nga karon man lang nakikita sa iyang igsuon. Hibaw-an na nato, ma. Dadon man ni Brian din hi. Na sige, aron ikaila ko na. Unsa may anda mo ni mong idalit, Ilona? Bahala na lang si Brian, maoy. Paaboton lang nato. Daghanan ning order ng pagkaon, ate. Maayo nang magsubra. Ice cream. Dadaan na tong ice cream. Init kay rong panahon na, uy. May tindahan dito sa amo, dol, ate. Soft drinks na unya. May pare sila. Palit ko. Malana ng ice cream, eh. Ay, mauba. Ibutang sa ref god, sa freezer. Wa may ref, ate. Ate, bates lakta ni mo, ha? Nay kanal, Hain ba nang inyong gipuyan? Nay, kanang pinintalan og green ang kural. Di ada di ay ta. Ilona, sweetheart. Ma. Kuya na ko akong ate. Ilona. Brian! Ay, may hapon. Uy, maayong hapon, Ilona. Ay, gisultihan ako ni Brian sa ibungan. Ma, akong maguwang, si Ate Vicky. Ate, si Mama Lodi. Mother-in-law na ako. Kumusta ka? Maayo man. Dayon. Lon, pailaw na ko ng dara kong pagkaon, ha? Diyan lang ko na ka. Ay, ting panihapon naman dong Brian. Papanihapon na una sila. Di ma. Alas 7 pasado na. Panihapon na mo. Dagkakining daan na mo ate, pagkaon. Nailitsyon kawali. Kuan, grilled fish. Basta daghan ba? Ma, panihapon na mo. Kami, nanihapon naman mi. Maharsab di ay, nga huwag ko maglutog sudan. Dahil na. Kadaghan ko dahil ini. Init pa ang chopsoy, Lodi, Jamin, nalipay kaayo ko nga gikahimamat ko kamo og pinangga ninyo ang akong manghod. Gidungog yun ni Lord ang akong mga pag-ampo. Wa lang damha nga dito may magkita sa iyang gitrabahoan ni Brian. Nalipay sa ko nga naghimamata. Vicky, Victoria Lasida kaniadto. Mrs. Ruiz na karon. Og di asabang akong mga anak, tualang ron sila sa kondo. Gipangkapoy og kaligo sa beach.
Ay, pagkaanindot di ay sa ato mga beaches din Oo, oy. Dili bintahaan ang mga beaches din Daghang mga langyaw ang mo bisita din Pa. Sige na mo. Andam na namin isa. Huwag magpalit ako soft drinks. Diya ka lang ha, ate? Ay, Bri, ako na lang, be. Ate manalas, ate. Ay, okay na ko, day. Ayaw na kaayo pagtagad. Dungan ni og panihapon sila sa mama ni mo. Palit na og soft drinks, dong Brian. Kuha ari. Apili lang sa og mainom si Papa di mo. Beer o bino ba ka ha? Ay, di ko na. Ayun na, thank you kayo. Surprise lang ako. Ate, biyahan to na ka ha? Diyan ko sa atbang. Nahala, sige lang dong, Brian. Tungas pa ang lechong kawali nga ilanda. Napayda kang sudan. Kwartahan din ang igsuo ni Brian. Maayo ka nagkita na sila. Maayo ka kayo. Basig mauna na'y makahawas sa inyong pagpuyo, Ilona. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!